Gipasidanaan karon sa Department of Health kon DOH Region-12 ang publiko batok sa misleading claims nga mikatag online ang giingong lockdown sa Region-12 gumikan sa mga kaso sa MPOX. Gipaklaro sa DOH-12 nga walay gideklara nga lockdown sa bisan unsang probinsya, syudad o munisipyo ubos sa rehiyon. Sumala sa DOH-12, malimbungo na nagkatag nga post sa social media mahitungod sa lockdown nga posibleng musangko sa pagpasaka og kasong kriminal sa mga responsable sa pagsabwag sa bakak nga impormasyon. Hinuon, gisiguro sa DOH-12 ngadto sa publiko nga andam ang mga health facilities alang sa epektibong pagdumala sa mga kaso. Pinaagi sa implementasyon sa Health Facility Preparedness and Response Plan for MPOX. Sagad sa sintomas sa MPOX, mao ang skin rashes, inubanan sa hilanat, sakit sa ulo, ug pagkaluya. Day Zalibong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.